Diary, sa imuhang pagsugod, pagkat-on, ining paghimo aning lagang, you were only 11 years old back then. So, naghimo ka ani for more than 30 years already. Asa mo dyan siya nagsugod, sir? Pag 1987, 86 na to si Chuk Ting Ting. Magsige mga historian, Chuk Ting Ting. Magsige siya og lecture na kung saan pagkating, unsay panang, unsay arte sa lagang, unsay kinahanglon nun, unsay mga gamit. Sige siya, kuha niya. Kisa man si Chuk Ting Ting? Kuha na siya, old gay na siya nga, ganang, amo nang tahod-tahoron diha sa mabolo ba, mo ginay, mo train o mga decoration, anak, may ginay siya mo, kuan. Then, ang iyahang, kuan nga, mawagtang unya ba, ang tradisyon sa paghimo sa lagang siya. Kung mahimo, bahalag, di ka kakwarta, sige, naghimo. Kaya para mo daghan, may adorno sa imong karawin ko, sige, naghimo lang po, kay lingaw. Buto na, lingaw rin po ko. Tuan. So siya ang nag-introduce ni mo when you were 11 years old ni ining lagang. So asa man sa may nahitabo afterwards? Sige lagi mo. Asa man kag-supply ato kani adto, sir? Napa may rokans katong mag-export gani sa una og mga shells. Naamon to sila daghang mga kuan niya. Makapalit man kadito kag pila ra man tong lagang sa una, 7 pesos ang per shell. Sa ka-shell. Ah, niya karon. Na mahal kay Shopee. Uy, Shopee naman kung palit. Uy, wow. Sa Lazada. Tagpila na ang usap ako. 1,000 plus. Wow. From 7 pesos a piece back then, karun 1,000 plus. Okay. So, unsa may pamaagi sa pagbuhat, ani sir? Ang gabson o gabas puthaw. Then, maglisa na mo niya. Ukbon. Tagsa-tagsa og pisa. Kahuman, maghimo na like pattern. Pattern for the petals. Oh, petals. Dayon, kuan, kahuman ba nga? Imo na sa ning lungagan. Kung maglungag, imo na sa ning lihaan. Kanisya ang hasang, ang imong gamitan ay suka man. Suka, unya, kanan. Para unsa ang suka, sir? Para mulimpyo. Suka, bas, o may acid gamay, imo na siyang naamay mga processing yun. So, muna siya ang process para musinaw. Musinaw ug malimpyo pud ni kay mawak dili man iham ning kinailab ayha man ning kuan iham man ning pearl sa ilaw. So murag matangtang iyang outer layer. Matangtang ang outer layer. So kana siya nga process itself, sir, ang paglimpyo, ang pagpasinaw, how many days na siya mo take? Dugay oy, moabot man ang karon ang kanang 100 ka buok makat na namo within a week. Pila mo kabuok ana? Kuan man may kabuok magtabang dawat-dawat man akong gitudlo nila kanang pito man siguro mi. So, 100 ka shells, mga pila na ka sa tawag na bouquet ang ini mahimo. Naara na sa mga kuan bali og 14 ka bouquet. So after the 1 week na paglimpyo pagpasinaw sa shells, unsay sunod process ang tuhugon na sad tagsa-tagsaon. Kani siya alambrihan na sad mag-alam ang magbarina pa. Sa una, sir, atong nasayran mo rag kani atong manual no pagbuo. Katong kalar. Katong murag tinga shape. Nga na naon. Karon unsa yung gamit? Kuan naman washing machine. Washing machine. So inyo siyang gi-improvise. ang makina sa washing machine gibutan sa kanang drill, push drill nga improvised gyapon pa machinery nimo. Para gamay og gasto. Unsay kasagaran nga demand ninyo karon, sir, sa finished product aning lagang kay sa katong mga documentaries before nga atong nakit-an kasagaran sa una pang decorate man sa balay no kanang shadow box. Shadow box man itawag sa kanang name picture sa kanang mga miyembro sa pamilya ni Marsha gihimong border. Abot karon sa mga mo-order sa imuha. Pangkarosa gyud. Pangkarosa. And then kasagaran sa imong mga customers na adiri sa Cebu or Manila. Luzon o kaming ako'y Leyte, Las, ako'y Iloilo, ako'y Mindanao na himuan tulo. Pero yung kuan gid ako, naagid sa Bulacan, sa Pampanga, sa Manila gid kagado. Pero na yung mo-order sa ninyo for kanang mga decorative materials or kasagaran pangkarog yun? Pangkarog. So, imong mga supplies, sir, since nag-mention namang yun ka nga lisod ang pagkuha kay daghanag mga species nga gi-mark as endangered. Like, for example, kaning, chamber. Nautilus. Di na ni siya pwede ma-harvest sa atong kadagatan. Wala man ta din sa ato. Di naman mag-harvest sila kay dakpon man sa bantay dagat.
Di ba giro mo abot sa ato? So kasagaran si mo mga supplies asa gikan. Gawas man nila pangwaon. So mag-order na lang gid ka from. Mag-order na lang ko. Taiwan. Okay. Uban China. Pareha aning kuan kaning kabibi, wala man tay kabibi dinhi kana dagko kay nga shell gani nga. Kuan China man gikan. Tanang butang gikan China. So wala na gid ay wala ma-outsource no from local nga. Ang kanilang kuan kaning binga. Muni ako gihimo ron ang binga kanang kana ganing mellow shell kanang naasa bantayan. Muna siya akong gipanghimo ro bag-o nga buwak mo kuan niya. Makaminos-minos po siya, pero diligid pa rin o beauty sa lagang. Pero nag-improvised ka, sir, no? Based sa mga available ng mga resources na to. Like, for example, doon na kag katong scallops nga shells. Unsa pa ka nang pwede na makuha din, he? Isang unsa, basta na ay shells ako panghimoon. Atong last kuan, akong gihimo, bukog ganis skabaw, lihas balbakuhan, akong gipamunin. Mubo? Gi-form ni mo buke? Oo, kung yung buke. Nakita sa nato noon, nasakay ka ng gikan sa hasang. Himbis. Naapoy gikan sa bagol. Kanang mga mamuko diha. Ang piling nga, nangay ko o ka ng tunga sa ako nga. Kuan akong gibuntan nila, akong gihimo o ka ng parihagi yung lagang. Pero how much is the cost, sir, kung doon ay mga mo-order sa imo? Kay, karoon ato na sayran nga, di mo dyan siya lalim, no? It really takes a lot of days, actually months, and even a year. Ang imuhang karo, makumpleto ni mo sa usa ka tuig yun, no? So, usually, kung dunay gustong mo order sa inyo, ha, if you could give them a price range, considering ang mga challenges inyo sa pag-source sa supplies, sa kadugay sa paghimo. Say, depende na may... Depende mo na sa ilang gusto nga materials. Nga, o unsay available, o unsay available mo, ingon ramang kung nila daan. Nga, o na ay Tahiti Black, na ay Tahiti ron. Available ang MOP, na ay MOP. Unsay available sa market, mura man akong ikuan. Pero kung naalay mo rag ka ng estimate lang, sir, in terms of range, like pinakabarato nga to sa pinakamahal. Na may, kuan, na may usay, 2005, na ay 3,000. Unsa may mahimo anang 2005? Kana mga Mixshell. Ang sa may finished product ka na, bouquet? Diin man ka ng inspiration, sir, sa imong design, sa arrangement, asa ka mukuha? Say, mga G ko. Mo ba? Prayers lang. Kasi so, akong buhaton ron. Mo ba? Pwede ka muta na sa internet? Wala. Kuan, blayog kay kuan ang internet. So, imuha kay imo na dyan yung own creativity. Oo, kuan ako niya. Na ako gustong himuon niya. Kuan, pop-up na kung una-huna, kung dami ko. Ako gid nang adto gid ko shop bisag kadlawon dako cutting gud na ako na himuon. Pwede ka ganan nga mawa ang mawa nya ikka ko na ako na din ang ako na buhatan og number ako na i-drawing. Oh muni buhatan ninyo. Sir, unsay challenge karon sa pagpabiling buhi aning industriya? Ambot kung matawag pa ning industriya kay ikaw na lang manghimuay diri sa dakbayan sa Sugbo. In kontra sa younger generation ML. Dili pwedeng ka ng kuan niya, dili ka focus, dili mapurma ang groove. Importante bi ang grooving, ang pagkat ni mo, say bugat ka ilang kamot, na ka ng pugusok ayo. Nandili gid ka ng kuan, gawas, nag-interest, parahin ako mga pag-umangkon. Kanusa mo interest ay matigok na ko. Kinsa man imong gipang-train, sir? Kinsa man imong gipasa? Say ako mga pag-umangkon, mga igagaw na ko. Yeah, so far... Makahimok man sila. Kay, assess mo yun ko. Og maglisod sila og cutting ako may mo kuan. In terms of support, sir, gikan sa city government, unsa unta'y kinahanglan ninyo? Eh, financial gid ana kay mahal bi ang ro nya ang mga tao dili ba nimo ma dili ba nimo ma kuan dili ba nimo ma ingon nga dili ka muhatag og honorarium. Kay mangaon bi sa puros unang usay kuan lagi diri og unsa among kita bahin ni tanan para way mahay. First, sir, what makes lagang special compared to the usual bitaw nga mga floral arrangements with fresh or kanang plastic flowers? Kanang class gid siya tan-aw ini kuan ini tan-aw nimo sa altar, different sa gid lahi gid og beauty ang lagang. Kanang iyang beauty ba kanang pearl gid siya nga kanang di ko ka-explain, daghan kayong, mabita na daghan ang kuas Manila, kanang pagawas na mo, puro lagang ako. Hala, iba talaga ang beauty ng lagang. Lahi,
gid ang lagang, kuan lang gid ka ng lisod na lang gid, dili na gid parehas una bang daghan og supply. Unsay lifespan ani sir? Kuan ani eh, matigok na lang ko eh. More than kanang uban ha, more than 100 years na guna kanang naa sa mga simbahan. Really? Oh, magkadugay, magkanindot. Ah, ngano man? Gawas man ang ihang beauty. Murag ang ihang kanang patina, mausab man at siya. So murag mas mos. Mukuan siya, mo golden brown. Lain-lain magkolor ang lagang, ibuntag, inani. May mga alas otsos buntag, pinkish na siya, ibudto. May pagka-goldish na siya. Ah. Kaning goldy, yellow. Ikagabi yan, mag-gold na siya tanaw ni mo sa kuan. Lain-lain mo siya beauty. Kada oras. Super magical. Oras siya, Nga nung important mag-iunta nga ato siyang i-keep alive. Basic magod siya ang imuhang kuan ba. Every petal, kada petals yun, usa-usam gud ni mugkat. Sa to pa kung imong i-introduce sa younger generation, kaning usaka petals, di ni mahimong usaka the whole buwak mo. Di ni mukaton. Sa to pa, o, ang altar imong gihatagan sa to pa, ang Ginoo imong gihatagan. Muna akong kuan nila nga, atong kuan nun nga, nindot atong trabaho, bahala nag gamay ilang ihatag na to. Basta, nindot ato ihatag kayo. Parang gapon na sa Ginoo. Di mo na para ato. Next stop is this humble abode in Barangay Basak, Pardo, Cebu City, so that we can discover the origin of these wax paper flowers. Ali, sulod ta. Ayo! The business of making wax paper flowers was at its peak in Cebu City during the 1940s, when there wasn't a stable local supply of fresh flowers back then. These were simply made out of bond paper, where floral shapes were formed through a wooden tantaran or chopping board and a tool locally known as cortante, which creates the shape of every petal. Every petal has its distinct pattern, and some are designed with grooves at the edges using a medicine bottle. The petals are then arranged into the desired flower through a paste called kola, a mixture made of tawas and tayubong or starch powder. After drying out the paste for 2 to 3 hours, the flower is then dipped into molten wax, thus the name, wax paper flowers. These were popularly sold as funeral flowers at Freedom Park in downtown Cebu City. However, its demand started going downhill during the entry of imported plastic or cotton flowers in Cebu. All right, so our next featured craft is this new headpiece which I'm sporting right now. So dili na ni siya made of lagang, but this time we are featuring this craft which was popular in the late 1940s nga buhi pa hangtod karong adlawa. This is called the wax paper flowers. O kauban nato karon ang usa sa mga nahabilin nga manghimuay niining wax paper flower nga si 80-year-old Nanay Taling. Hello, Nay. Oh, hello. Salamat kayo sa imong pagpadayon kanamo sa imong proud kay ko Nanay Jacinta. I'm very proud. Salamat sad kayo sa imong warm welcome. Sige, Nay, magstorya tabi kabahin aning wax paper flower. Actually, Nay, murag nakakita na ko ani sa una, pero I did not know nga kaniadto usag ini sa mga in demand nga mga produkto, especially nung ato sa aming baligya sa Freedom Park. Wala pa ng plastic, wala pa ng mga plastic. Wala pa itong mga plastic flowers. Mga cotton, paper pag yun. Yeah, dili pa sad in ana kadaghan atong supply sa fresh flowers sa una. Sige, Nay, kami pa. Sa taga-ekonomi o kanang history, kabahin ni ining wax paper flower. Pila imong edad sa dihang na-introduce ni sa imo o kinsa maginapasiugda ni ini? Si Inday Tutay, si Tuta Tabanas na nangkilid sa Holy Cross. Nya, bata pa ko, eskwela ko sa basak. Nga akong mama nahi sa dancing sa factory. Akong mama, Hawaiian man to. Nya, abot niya nga ni, daga pa siya, menu sa akong papa. Mo nang gianak ko niya atong 1942. Oh, pag-ubat. Pag-ubat yung puno. Nago mi si Irid. Bata pa ko. Iyalang kong kugoson. Nabihan o? Oo niya. Niya mo to. Niguhan ako. Iyalang patut yun. Naroon yung hilat. Niya mo to. Ako na kung pinanggap kong mama niya. Namatay. Nabaguhay pa. Tuig pa't mama. Niya mo to nga. Kaning papel. Akong agawon. Ingo man to. Akong kilit sa kapilya. Di pa muna simbahan. Kapilya pa na. Dahil nagpamuhi ni Maurices ka ng anita kaon ha. Kay matabang ko buwak.
Sandi ko sulan ba matinabangon na ko. Yeah. Pero kinsa man nga pamilya ang nagbugna gini ini na? Si katusyang ng tuyang. Nang tuyang. Nang tuyang nang kilid gid sa aning sud nato Sulik Cross dapit sa wayang bahay. So kung negosyo ang, gini nila. Oo, oh, ana gyud. Mao gitoy original gyud. Ah. Oh, sila nang bitil ngadto sa pundok. Ya yeah, katos nang tuyang mao gitoy karaan ya mosaka ko ngadto ngay ko. Pili edad mo ato. Bata pa ko murag nagtunga pa ko kus basak. Mga bana-bana lang imo. Kuan ko si sa ato pa si Bin, 9 tingali. 9 years old ka, nagsugod na ka o katon og himo aning wax paper flower. So unsa man ni siya appeal ni siya nga sa imuhang panginabuhian kani adto? Okay. Kuwarta ka ato. Oh, tagang ko sa akong amo 300 mana. 300 ang semana. Oh, ato Mr. Bon, ninda mi sa among human. Tabuan mamay palitan mga customer. Ya, uli na mo anak ko kuwarta sa Yamang tong eskwela ko na undang hino kina ayo na mo ko sa kubuhat buwak. Mang tong nakaingon ilay tutay. Dahil, dahil kayo mag-ilog na ako. Mo ba? So ikaw ang pinakakusgan ni empleyado kani Adto? Dili sa kuya bag. Dahil kayo mag-ilog na ako. Sabi mo, ako mga amo mana. Ay na yugas ilay taling kay amo mana. Ah, giyugan yes, na ka. Dahil ngari niya. Oh, ngari niya dahil ka na ako bidinalian. Mm. Atuon sana ako, tabang ko gadadang ko sa bayang nego. Sige buhat. So wala na ka nakahuman si mong pag-eskwela at tunay kay na-busy ka? Oo, na-busy na ko so, anong buwak. I love nang ay, kung anong gusto ba ako? Colorful kayo yung mama. History na yun, no? So, nagsugod ka 9 years old. Kunya, karun, if atong ma-share sa ilan, naminyo ka at the age of 15. 15. Oh. Yeah, pagka 16, nanganak ko anong tuiga, 16. So, nagbunga mo og babae. Napo ka anak? Napo. Ya yeah, si nanay, do nanay 20 kapin ka mga. Oh, nay daghan galibot. Klaro, eh. Himsog yapon kaayo si nanay. Daghan ikot apa nagalibot. Kani ako ni mga anak din ng tanambay. Ah, nga imo nang gipasa sa ilaha. Na ako'y maestro. Nana ko'y maestro to Agueros, Manila. So imo na silang gituloan unsa man pagbuhat ani. Pero unsa may kasagaran nga demand sa finished product para kaning, asa man nila gamiton? Kaning dagko. I-basket nila nga, ng basket gani nga. Para sa? Na'y mamalit. Pang-decorate sa? Oo, oh, decorate. May natay ba ron, nagdili, karo, Pasko ka nang ikuan sa prohisyo, nana. Tanan daw, gawian mas simbahan. Pero so, taga ini gamay yung history na, unsa ni siya kasikat kani adto? Kani gisikat pa, Phil. Binaro, kuan ko damong order, ani ka nga, bakat, bakat nga kawayan man na. Muna'y puno na mo sa pila kadusina. Unsa man siya tuiga nagsugod og kahinay-hinay? Oh, karon daghan na kayong kuan. Daghan na kayong plastic. Mga ani cotton. Isa pa ng uban. Bahin na lang. Bahin. Na igamay mo order na mo. To asaywa dito. Muari diri. Agahapon, dihay ni anha. Namasaya akong anak lo yun. Namuha to waling-waling. Yung ako sa taas, lain sa to ako. To sa ko gibuhat nga order gapon. Pero unsa'y natabang ani nga negosyo sa inyong pamilya na eh? Ang da naman ko'y anak engineer. Oh, yan ako yung apo nga maestra. Sa una na eh, kung imong sweldo ato, katong bata pa ka 300 ang simana, kung inani na eh, mga pila ang inyohang makita? Di naman kayo makuan na mo. Di na kayo na mo ma-ihap ba kay say na, say zero, say na, anak ba? Mauna akong anak bayot nga. Na, kani order ni, order. Pero, ining ko anak, buwan sa July, maghinay. So, ng ang peak ninyo nga months, kanas amat? Kanang dayo ng Adlos Minatay, karoon November 1. Ya, sunod to eh, gana Holy Week. O sa man imong mensahe nga to sa imong gipasahan ani nga skill na yun nga. Kanang, unsa ang imuhang giunsa nimo sila pag encourage or pag motivate na iba nga ipadayon gyud ni siya. Mao ni makabuhi sa inyong mga anak. In terms of support na nagikan sa gobyerno, unsa man inyong gikinahanglan aron masustainar gyud ninyo nga kining klase nga panginabuhian ba kay daghan biya sa mga batan-on nga wala na nakailaan ni, di ba? So unsa man inyong gikinahanglan aron dili siya mamatay? Mauwa mo sa niya. Okay raw, oy. Chika-chika, kita-kita rin nag-storya. Mauwa mo sa mga yun. Dili ba, in terms of kanang promotion, mutata-munta sila pag... Oo, dagan na mo ani din hiniya. Amo lang, tuduan mo, nanang gaya kong tantaran.
na akong importante o martilyo kay magpatudlo lagi sila. Anong espesyal man ni ang wax paper? Depende mo na sa ako na gusto space na sa artificial niya. Kami isa, lipay sa may order sila. Kay, buhat na may maayo. Na may dangang papel lihat din nga dito sa bond paper na nailong na sa short. Sige na, hinaot pa unta nga ang imuhang business magpabiling buhi. Salamat sama ni ining wax paper. Galing yun mamatay. Mamay nakabuhi gito akong pamilya. Thank you, Nanay Tali. Thank you, sir. Our next featured art will make you dance along to the tune of Paro Paro G. I'll tell you why. Let's G. Come on. Butterfly mosaics, or paintings made of frayed butterfly wings, were first popularized in the country by lepidopterist and realist painter Julian Humalon. He was the first Cebuano Fine Arts graduate of the University of the Philippines in 1936, who eventually headed the Lepidopterist Research Division of the University of San Carlos. His first lepido mosaic, entitled Sabungero, was completed in 1954, and two decades after, he built a garden museum to showcase his art and extensive butterfly collection, which inspired many artists, including Victor Abellana. Our next featured artist is another octogenarian. He actually just turned 80 years old last month, and he's known for his butterfly paintings or butterfly mosaic. We'd like to welcome on the show Mr. Victor Abellana, who's fondly called Inkoy or Abel by his close friends. Hi, sir. Yeah. Thank you so much for welcoming us into your home. Yeah. Sir, taga-economy og background, sir. Asa man ni nagsugod ang imuhang career as an artist nga manghimuay ni ining butterfly nga mosaic when you're actually a chemical engineer by profession? Na-interested ko sa among mga neighbors kay they are into catching butterflies. How old were you back then? By 1970s, Pilipayag, edad na ko na, mga 30, 29, something. Mga late 20s, early 30s. Yeah. And then, na-akuan yun, nindot man kay probog sort of pasingot kay kukudyokod sa butterflies. And then, they introduced me to Mr. Julian Humalon. He's a professor of art professor of sa UP. He's into butterfly catching, and at the same time, he made some paintings or mosaic out of butterflies. Yeah, interested man jud ko og arts. So I nakuan jud ko, nainganyo jud ko sa iyang mga buhat. So that's where I started also doing mosaics with butterflies. Okay. Yeah. So nag-una gid siya sa imong hobby sa butterfly catching, o niya, you were introduced to this. What's may pamaagi ani sir? Like, what's the first step in creating this masterpiece? Mag-una gid ka sa pag-collect, no, sa mga butterfly wings. So, i-collect ni mong butterflies, imo sad silang i-breed? Dili. Orag, kon catching ragyo kag butterflies, or what is available nga makuha nimo, murag ito imong kuan, murag source ragyo, o imong buhaton nga papilit nimo si imong painting. So kung mamatay ang butterfly, unsa man yung pag-ibot sa iyang i-dry man na nimo, no? Nya, ma-dry na na siya. Imo ra nang guntingon. Guntingon mo na ang lawas, murag ilabay. How do you preserve the wings, man, sir? Kay you said nga you started in the 1970s. Wala gid siya nadugta. Unsa man mapag-preserve sa wings? Dili man siya madugta. Murag nakita nako usahay ba kanang magsigug trabaho, mag-ligon gayo ang binuhat sa Ginoo. Ang una gid imong pattern is you need to have a large collection of butterfly wings para makapurma ka og drawing. First of all, drawing yung tingali. And then, pag tanaw ni mo sa mga colors kinanglan in, ano, imo sang
ibagay po ang gidaghanon itong silbing area ang kinanglan ni mo punon. For example, like this, na daghan mo siya. Mo sa ibagay nga, daghan ka na, supply. Okay. And then after, imo na siyang inhinig papilit. Oo. Unsa gamit mo sa pagpapilit, ana, sir? Kuan ra, white glue. Kanang mapalit ra sa bookstore? Oo. Elmer's glue. Ah. Okay. So, unsa man imo pagtansya, sir? Like, kanisya, bagay ni siya diri, kani, bagay ni ani? Oo, kana. Sa, kuan na yun na, sa artist, kuan ni na. Sa imo na ng creativity. Sa gidugayon na nimo sa pagbuhat ni ini, sir, imo na bang na antigo? Naka-antigo na ba kasi klase-klase yung mga species sa mga butterflies? Oo, nga sa kuwano eh. So, kani, like, sample ko na, sir. Unsa man yung mga species sa butterflies at tumakita diri? Kani siya, nga lang mo ganun mo, Indian. Like, for this one, your Philippine eagles nga masterpiece, mga pila ni ka-species at tumakita na ni? Bana-bana? Pero, gamay rin siya. Kani siya, katungan lang na mo Indian. Nga kini, Hippolymnus misipos. Ano siya. Curious ko, sir, how long did it take you to finish this in particular? Kanihurang mga duha kabuan. Duha kabuan, good sir. No? Dugay-dugay sa yun. Dugay, eh. Pero di mo good ka mo concentrate the whole day in a painting. Tanaw na ko nga puol na, mabiya adyo ko. Nga naman, kay para... Puol. You cannot concentrate na unsay maayo. Pero di sa forest, no? Oo. Is this for sale, sir? Kaning mga nabilin sa atong display karon? Yes. How much would it range in terms of price? Kani, kuhan ko ni 500,000. 500,000? Oo. Ito, 400,000, ano. Pero unsa man ang mga skills, unsa nga discipline ang gikinahanglan aron makapursige gyud og makakompleto gyud og sa ka-whole nga design. What do you think nga important? Patience. Patience yun, number one. Nya imong sang singa na ang gusto gyud ba? Sa itawag na nga dedication. Dedication. Oh. Number one good patience kay di kang ka human gyud kun dili kang ka aguanta sa kampuol. Pero no, kay di pa mong gudi mo ma-appreciate ang entire picture kung di pa gid siya mahuman, sir, no? So kung sige kag pilit-pilit, sometimes maabot siya ka ng point nga, kapoy, pero porsige lang yun. Ang nakanindot rin sa painting o kahuman, kay bidan yeah. Lipayaw ganyan mo, harapag na ano lagi, imong labor of love. Oh. Last question, sir. Why do you think nga gikinahanglan manhatagan og importance ang appreciation for the arts, visual arts, performing arts? Ako lang, nindot ipursigir kung doon na dyan kay gugma sa art. Akong gugma sa art, labi na ining butterfly. Wa may lain nga namuhat ini. Thank you, Kaya, sir. And hinaut paunta nga mupadayon ka sa paghimo, ani, alang sa mga subuanan ng mga art lovers. These art forms will be here to stay with proper government and community support so that these can still be enjoyed and appreciated by the generations to come. This has been Andi for AnDiscoveries.